on. Yeah, I'm strapped in, stuck in a song. Sige man, buntag sa inyo tanan. Na kami diri karon sa bus, padulong kami sa asa diay Bansalan. So dito kami magsakay o water slide. So kupan ako karon si Patricia, si Charbo, o si Bien. Sige, so biyahe ta. So diri kami nanaog sa Bansalan. Sa Bansalan. Magkaon sa kami, unya mahadbit kami sa Miral Irrigation dito ang slide. So magkaon sa kami. Sige, so human na kami magkaon diri. Nagulan gamay pero murag wala na karon. Pero gusto na ko ipaila akong migo na si BN. Gabi, may buntag din. So dito kami nakaila sa Siargao. Tapos tungod sa iya nag-vlog ko karon. Siyang first na nagsulti na ako na dapat ko mag-vlog kaya malingaw daw ko mo kung mag-Bisaya. So tungod sa iya na ako diri karon. So pwede ako magpasalamat sa iya. Sige. So lakaw ta. Yeah, this ain't no sugar-coated love. So, kung gusto ninyo mo ato sa water slide, sa irrigation, muato lang ko mo sa Bansalan, tapos sakay ko mo tricycle, padulong sa Nia, tag 50 ang bayan na mo. Diri ka manaog sa may Alaska, tapos sulod diri sa dalan na Lapok. Diretso lang daw. Pasalamat jud kami kay nahunong ang ulan. Ganina, murag kusog, karon maadlaw na. Ketawa si Inday. Sige, so diri kami ma-slide. Ano siyang water slide? Hiling ko. Grabe. Patay na. Siguro mas kusog ang irrigation karon kay nagulan ganina. Okay. Bay, unsa imong isulti? Hadlok ka? Hadlok. Ikaw ba? Hadlok. Pero Sige lang. madawon gyapon. Tanaran. Bay, kung malibang ka, di mailhan kay ano, brown ang tubig. May nga hapon. Nakasulay mo ani. Mana? Kumana sa slide. Wala pa. Videoan ta ka. Nakasulay ka ani. Wala pa. Safe man gyapon no? Safe man. Okay man. Kita dua. Oh, dungan ta. Oh, kita dua. Pwede. Kita dua. Sige, pwede. Kita dua dito sa taas. Bababa. Sa taas. Oh. Sige, sumuna siyang slide. Medyo pulban ako. Kaya medyo taas man. Pero mga siya mga gusto na ko buhato ng mga adrenaline. Mga nindot. Local na place ba. We're moving through the night like we're from a different star. Flying over streets and our broken hearts. But they can't even touch us, we found a different beat. Naog. Diri ta manaog. Sige, tiga hadlok. Kay hubog na. Basta hubog. Kay hadlok na. There's so many that never get out of. They're feeling the fears and the doubts. Ooh. But we go and we run till the end and we run without shame. We own the game. And we run on the flames till the morning light. Baby, 'cause we're dynamite. Ain't nobody gonna hold us down. Break all the rules, let them run and hide. Baby, 'cause we're dynamite. Gonna let the world know. Labag. Ikaw ba? Labag ate Il. Grabe. Nailad ko nila. Sulti nila na dungan kami.
Pero ako noona, pastilan. Wala na ko salig sa ila. Ha? Yee! Morning isog dire. Dili oy, dili. Ew, guwapo pa. Naya, natik Oh, lang. pero asa imong mustizo ba? Nawala lagi dito. Nawala no? Mangita pa kami. Kay nawala yung mustizo. Pagbabana ko ba, nawala dyan Oh, ako nawala mustizo, gyud. ba, So ba? unya, mangita kami. Pero na-enjoy to. Na-enjoy gyapon. Na-enjoy Sige. ako ko. Sige, so human na kami sa slide. Lingaw man. Lingaw kayo. Lingaw kayo, bisan na disgrasya si Bian. Duha ka beses siya na disgrasya. Sakit. Sakit. Oh, sakit. Ikaw nalingaw ka? Yeah. Sa pag-inom, no? Sige, so matagay sila. Ako magtagay tubig. Sige, tara. Sige, so human na kami mo standby dito sa may slide. Diri naman kami mo standby. Mukanta sila, video okay. Okay ra? Wala, kinsa man ni. Hubog sila. Ako dili. Ako nagbantay sa ila. Sige, makanta na sila. So, paminaw ta. Sige, so ako magbisaya. Yes. Siya mag-English. Okay, fine. Sige na. Game na. Where we start? How about what's our topic? What's our topic? Topic of Ikaw bahala. Ikaw bahala sa topic na to. Gera. Unsa? Gera. Gira man? English ka? Ako Bisaya. Yeah. Mo lang na. Okay dah. Okay, take a Hey! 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 Sige. So na pa kami diri sa Bansalan, wala pa kami nakauli sa Davao. Dugay pa mga 2 ka oras ang biyahe, so diri na lang kami magkaon. Dili kami magkaon sa night market, sa sunod na lang. Ayos, so magkaon ta. Salamat sa pagtanaw og amping. Can't